okay lang mo pa membro pod. We don't care. What's up guys? Welcome to another vlog Bisaya. Nakaroon sa among probinsya namo sa among balay. Akong mama diri. Kamo namang buhaton ron is magkalos. Kalos mispusit. Wala may agas among kuan, among lugar gud. May agas. Akong mama, say hi ma. Hi TJ. Ay pa TJ. Akong papa dito na, akong papa. Sige, ato na tayo. Magkalos kami ha, magkalos kami. Riding. Ano yung among pedicab guys? Nainay lang na kay. Wala ba ni-break yung pedicab? Pero wala na siya tubig. Nagpasaka siguro sila dito sa ima mo. Wala may agas sa mga yung tanong ina ika. Green kita na niyo makita diri. Diri ako kayong manggahan. Okay. So ato lang ta. Ato ta kutob dito. Dili kita malayo kay. Tara na kayo. So enjoy lang tanaw nako. Enjoy lang tanaw nila dong. Hi. Si TG. Ari lang ta. Diri lang ta. So diri lang may kutob. Diring lugar balikon ako is walog ni siya diri. Tawag diri Faucet. So sa una kusog pa kayong agas diri sa kuan mo karon wala na may agas sa tubig. Okay, balik na ta TG. Oops, mahug ka. Tara. Balik na ta. Ari lang ta. So nagkalos mi diri guys kay diri man way hunong-hunong tubig kay tinugdan man ang ilang tubig ba. Wala may tubig, may agas gud sa ako. Wala man ko kay day off na ako nga, mag-leave sa na ako ba? Baliktad mo yung sinilas. Baliktad. Muna akong pedicab. Tricycad sa akong papa. Bugoy. Nalag pa doon. Wala diyan, ang laban na siya kay wala mo siya direct motor rail. Puno naman. Last na lang tong kaon tong tubig. Hey guys, kompleto na. Kompleto na managsalod ang tubig. Balik kami sa among balay. Malagis ko. So, bye bye pusit. Balik kami. Si may junior. Junior man. Yung iso kon yung mga lobby. Ano yung trabaho karon. Mga magkahoy. Bye bye na dong. Bye bye na. A few moments later. What's up? Nabot na ta. Grabe struggle. Nagdot kami sa among pedicab kanina kay wakatanga. Talangan mo siya guys, dulugon ba ang lugar. Ba dong? Unsay naon sa kadong? Naon sa ang motor? Ha? Aso dia. Nakatanga ta wala. Nakatanga, di gina mamakakang bata. So nabot na ta. Kung Bisaya ka, subscribe na. Bye bye.